Ayo. Oh, gusto mo? May gabi dia Noy, si Dinsyo din ni Noy ay mamisita din ta ko sa imong anak. Oh, manong misita man ka? Wa may nagsakit re. Dili lang Noy, inaalam ko ito yung nga akong istorya po kaninyo Noy nga tinud-anay ko ning akong paghigugma gyud dia sa imong anak. Unsa? Andam ka mo dawat sa akong mga sundan, kaya akong itigmas ka na mo. Mayong udtuloy kaninyo diya sa akong mga suking tigpaminaw karon na ako'y basahong kaninyo o kini mao kini ang sugod sa akong usa ka sugilanon. Mao kining gitawag og part 1. Dear Kuya Dudong, ako di ay hitawag di ay o si Dinsyo. Na ako'y usa ka suliran nga ipadala kanimo. May tungod kini sa akong gihigugmang babae nga hinganlan og Jen. Og diara na ang panghitabo, Kuya Dudong. Jen? Uy, masa ba yato? Naanta ko'y tuyo ni mo diya Jen. Laruan na din siya, kay masig kasabatan ang sa manang klase nga tuyo. Di na nakudugayon pa. Kaya andam na dyan ko masakitan. O andam na ko dawaton ang tanan. Kung sa may mentabo, pagkawaman akong istorya kini mo. Sige na din siya. Istorya na ka na ko kung sa magyod na. Jen, sa tinood lang. Dugay na kung nahigog pa ka mo. Usa! Naikog makakanakuha, makakabalo, nga isog ka na akong papa. Hindi, Jen. Wa ko mahadlo ka ng imong papa. Kaya dili man siyang akong minyuan. Ikaw man. Wala sa man ang pagbuwan ka na ko. Nga dapat mamisita ka kay dili pwede nga manguyab siya. Ay manguyab ka sa kuha. Nga naro diri sa gawas, kaya gusto sa kong amahan dito sa sunod yun sa Manimalay. Nga mamisita ka. Mao ba ka na, Jen? O mao ka na. Unyang gabi, mato ko sa iyong balay o mamisita ko. O dito na. Akong mga suging tigpaminaw din karon sa atong radyo baktas. Og nilabay na karon ang takna sa kapunon og si Dinsyo nangandam na para sa pagpamisita dito kang Inday, Jen. Og diyan na pangita mo. Akin ni Marag, tapan yung kaning pormahan yun ako mga Marag. Sumton yung day kong Inday Jen na naging. O, naka-long sleeve ko, naka-long sleeve. Naka-long sleeve, o? Suspuntak siya, di pa siyang musukutan ng porma Marag. Mga tubang kasantin, no? Slacks, naka-slacks ko, o? Siya, di musugot. Si Inday Jen, kaya po nang slacks na ko, nga ampil kayo. Ngayon, mula ka, o mabranaot magaling, palong ang kandila. Sus, sabi sapatos. Pag-upan akong ipalit so kayo okay ni sapatos. Pero sinawa pa sa sapatos. Siya rin yun may bighani na yung Inday Jen na ipagpanguyam na kung karong oras araw. Siguro yung sugto yung kuha ni Inday Jen. Kaya klaro naman yun. Sino kayo sapatos? Di kakat-kat ang amigas. Kipahiran pa yung kiwi bisag bagong palit. Ayo. Oh, gusto mo! May gabi dia Noy, si Dinsyo din ni Noy ay mamisita din ta ko sa imong anak. Oh, manong misita man ka? Wa may nagsakit re. Dili lang Noy, inaalam ko ito yung nga akong istorya po kaninyo Noy nga tinud-anay ko ning akong paghigugma gyud dia sa imong anak. Unsa? Andam ka mo dawat sa akong mga sundan, kaya akong itigmas ka na mo. Noy, dili man gyud na angay gyud ingon kanimo nga ang mga tigba sa sundang ako nahigugma sa mong anak. Unsaon na lang kung inigpakasal na mo Noy, ug wa na ko'y TL. Madawat pa ba ko nimo nga umagad anak? Kani ako nagkuhan na po ko kay tungod palangga ka na ko ng anak si Jen. Kung unsa ka tinuod, ipa-istorya dre, sulod dre.
Noy, may gabi. Mulikod ko, Noy, ha? Kaway batasan, wa pag ipalikod, mulikod na! Nagrespeto lang po ko, Noy, pero ako lang yun, Noy, nga istorya na ginagawa akong gibati. Di na ako dugayon, Noy, kaya basig matigbasan ko kunin mo. Noy, nahigugma kong Jen, Noy. Unya, nag-eskwila pa man yung anak. Sige lang ko, Noy, kaya inikuli ako namang hulaton ng muli siya. Pagkabastos, yun mo. Hulatan lang rin kay Mama si Jen. Pagkabawa ko ito, natay. Jen! Unsa man yung katinood nga misita mo kinistisyo sa kanimo daw? Na ba may relasyon? Wala man may relasyon pa. Wala pa man ako sa gisugod kay mahadlo ko sa imo. Huwag ako sa iba mamisita. Aron masayod po ka. Mau ba ka na? O mau ka na, Jen? Siguraduha lang yun ninyo. O ikaw din siyo, nga imong tarungon ang anak. Noy, wala man ay problema, Noy. Ako yun ang tarungon ng anak. Ako'y bahala na, Noy. Bading kamutan yun ako na, Noy. Nga mabuhi na. Kay buhi na daan. Anak ulba lang ko, Noy. Sa upang patay, Noy. Mura yun na ang akong ikuan. Sige, diyan mo da. Mag-istorya mo da. Tensyo. Siguro lang yun. Kanili ko gusto mapatay sa akong papa. Gotong na daw. Jen, ayaw ka pala ka, Jen. Ihandam na kong ihatag ang tanan. Tanang lana na kong gigulitan. Para lang yung ganin mo, Jen. Ayaw ka pala ka, Jen. Hato na ko ang tanan. Umawa ka na, Tensyo. Umawa ka na. Kita na. Og karon na itong mga suking tigpaminaw na sa itong mga radyo baktas. Og karon Tanang man ta nakachip. si Densyo og si Jen nagkadayo na gyud og sila na gyud ang nagkauyab. Og karon atong paminaw karon kung sa ilang mga plano og dire na ang panghitabo. At Jen, kay kita naman gyud dapat gyud nga ato na gyud ning planuhan ang ato ang kasal. Kung magsugod sila papa o si mama, wala problema sa kuha din siya. Kung alam niyo kung mapakaslan, nalipay niyo ko. Kaya ikaw rin kayo nagseryoso. Ayaw kabala ka, Jen. Kay gihigog magiti kag maayo. Maunang sa imuha na ko ihatag tanang gugma. O ikaw ang akong gusto nga maatubang o makauban dito sa altar. Kay ikaw ra gyud, Jen, ang sulod sa akong hunahuna ug sa akong kasing-kasing. Tinood mo ka na din siya. Nagtingin akong lipaya. Uy, sama nga akong kalipay din siya. Sama na nag-ato na ko sa usa ka paraiso. Og diri lang kutob sa ang atong parton natong mga suking tigpaminaw ug atong katangan ng sunod nga part 2. Kung nababay mo comment nga na mo part 2 pataaning ato ang karong sugilanon ato kayo gining buhatag part 2 ning atong sugilanon mga suking tigpaminaw des ng radyo baktas. Og diri lang kutob ang ato ang sugilanon karon. Og maayong gabi, shout out kaninyong tanan. Okay, I love you.